Wala matiwas ang pagpamasada sa tricycle driver human kini gidunggab-patay sa iyang kauban sab nga tricycle driver alas 12:22 sa udto Hulyo 2026 sa Roxas Extension, Digos City, Davao del Sur. Sa pakiginabi sa DXDC Davao sa Digos City Police Station, giilang biktima nga si alias Romeo hamtong nga pangidaron og residente sa Purok 7 Barangay San Agustin, Digos City. Samtang nga suspect giilang si alias Arnold, 54 anyos, residente sa Purok Bariles, Barangay Dawis sa maong probinsya Masama. Matud pa nagugat ang insidente sa away sa kalsada diin gihagit matud pa sa biktimang suspect nga makipagsumbagay. Apan ang suspect nakakuha og kutsilyo diin gindunggab ang biktima sa dughan ug tiyana. Gidala pa ang biktima sa pinakaduol nga balay tambalanan apan wala na kini natabang. Samtang gikustudiya ng suspect ngadto sa Digos City Police Station human kini misurrender. RMN News.